sagod, Miss? Diba sa pikas man kaning butar, wala man ka. So, ano naman si makagyaw-yaw dira? Sige, yaw. Ikaw may kagawad na mo. So, ikaw ang makagawad. Buag ka. Ay, himal. Ano naman kulabang ka, Miss? Meanwhile... Ko in town, dala na grabing pagkalapo ka. Sikad sa una hangtod karon wa pagyapon na siminto. Pero time pa. Wala naman ko kabantay diri sa mga kandidatong gagi-agi. Uy, may buntag nong. Naunsa man tawana? May gali, wala ko makit eh. Asa naman tong mga politiko nga ni saad nga anda mo serbisyo? Ug gatong ni saad nga kaning dalan nga lapok diri pasiminto, asa naman mo? Uy, nanasay gaputong. Uy, may buntag. Unsa na itong tawhana? Wa man mamansin? Uso na dayrong pinutungay sa naong? Basi nagamit to siya perfect skin ba? Kapuya, jud aning dalana, oy. Ano sa pa man tao ni mapaayo? Nasay politiko na kadaw, gupasay ayo. Sus, in taon, kaluoya silang kaatbang na pilde. Sus, nahurot gid taong baligi ang mga hayupan, baka, karabaw, baboy, uguban pa. Nagtuon na gyud siguro siya na pilion. Pero igo ra taon siyang gipalaom. Gaputong nasad. Time pa. Murag familiar man ako ning tawanan akong tiyan. Natanawa adjud ko masayop. Kap, may buntag ra kap. Kaputong-putong lagi taron. Uy kap, di man ka mamansin. Congrats. Sa imuha baya jud ko ni butar. Hoyo! Grabe, kapitana. Kato nang panya pa. Grabe, luy-luy. Pero karong nakadaog na. Huyo-huyohon na lang ta. Uy, hanap po'y nagputong-putong. Ay, kalimutan eh. Daan ko palagi si Kagawad. Tinuod dito ang gaingon ni Kap, no? Effective yung kaayo ba? Kaya kung magawas mi si Karsada, magputong-putong mi kay para dili mi mailhan sa mga tao kay for sure paninglon man gid mi ato mga tao ganing boto sa mga mga saan na binotbot. Konsihal! Congrats! Oops! Ay nalagig tabon-tabon kay nakita na kanako. Tay! Mao din yung mga style diri ha, magputong-putong. Wala na yung magputong-putong. Sos, nagputong-putong mo kay naglikay mo sa mga taong nibuto ninyo. Nibuto na gani mo, naglikay pa mo. Asa naman tong gingon-ingon ni mo kakaning lapok ipasiminto? Wala na ito dira sa itong mga sityo-sityo. Nga kung mag-ulan, grabe kalapok kay grabe kadanlog. O ayaw mo kabalaka. Kay ato na nang ipasiminto. Alright po tayo dyan. Alright. Wait lang sagot, Miss. Diba sa pikas man kaning butar, wala man ka. So, ano naman si makagyaw-yaw dira? Sige, yaw. Ikaw may kagawad na mo. So, ikaw ang kagawad. Buag ka. Ay, himal. Ano man ang kulabang ka, Miss? Himal. Kabuangat.